Dear Kuya Totoy o Lola Hubad. Where do I begin? Dear Kuya Totoy og Lola Hubad, tawagan nilang ko sa pangalan ko ni Taga-Turil. Siguro, ikaupat na nako ning padala diha ninyo mga suliran sa kinabuhi. Nakadungog manggod ko bag-uhay lang ni adtong inyong sender nga nagproblema kay wala naggabsa sa iyang bana. Kining ako mugabas man tuod, pero dili na parehas sa una mga idol. Ngano man kahani? Hadi. Maura to? Udsay ba ora to? Kay isa ra? Isa nilang ka-round imo hang kaya? Had, pasensya na gud. Bawi lang ko sunod. Ayaw na, uy. Uy, klaro. Han, ayaw na ko pagludlood diha. Tungod ba ni sa balita? Nga may lain ka na pong babay? Nagdungag na pud ka? Wala ano Kabura man gihapong tulo. Kaming tulo? Sure ka nga tulo lang gihapon mi? Kisa ako ba yung nabalitaan? Upat naming babae sa imong kinabuhi. Pataka ra magkaw Kaysa may gasulti ni mo ada. Wa na ko nagdugang han. Kamura laging tulo. Bantay ha? Kuya Totoy og Lola Hubag, natingala gyud ko sa kong partner kaysa una. Nisulat pa ko ninyo ato nga perti niya kahigal, as in super ka-agresibo. Kaya bang gamayng bagid lang sa mong skin. Muinit na dayon ang iyang lawas. Unya na unsa man ni karon, mura man siyag nabugnaw na. Unsa to 5 rounds? O lagi 5 rounds gid mi sa una. Unya karon, Karong unsa naman di ay? 10 rounds lang? 10 rounds imong mata, nakaisa naman lang. Okay na lang, naikaisa tayo Kaysa wala juwan. Dili ba, nagwonder lang ko, kaysa una kalimag yun na. Unya suddenly once na lang. Di ba matingala pud ka kung anong kaisa na lang? Basin gikapoy. Or basin na siya gipati is lawas. Ambot, uy, basta nilain ko. Labi na nga nakabalita ko dahil nga nagdugang na po siya glaing babae. What? Nagdugang na po? Okay ra ka, anak? Siyempre, dili good okay. Pero unsaon taman nga, pwede man na sa ilahang tribo. Unya, mahal man po na ako siya. Buutan man po itong amawa to Actually, friends me sa uban niyang mga babae. Pero, kung tinuod ning ikaupat karon, basin siya ang nakaingon nga 1 round na lang ang ginahatag ni Cesar nako. Basin tuod, day. Kapoy na guro na siya ba pag-abot sa imuha? Makalagot, uy. Kuya Totoy og Lola Hubag, 5 months na nga inani ang performance sa kong partner. 1 round na lang. Di ba kung naanad mo sa kadaghan, unya mo kalit og kagamay? Di ba matingala mo kung ano? Unsa na ba sa'y problemahan? Kanisa magito mabalik tong 5 rounds na to. Pastilad sa di buhan, Pwes tug-ani ko. Tinuod ba? Nga may bago kang babay? Wala lagi. Wala gyud? Wala. Giing na nataka, nga tulura mo. Kuya Totoy og Lola Hubag, alang nako, bugnaw na ang akong partner sa ako Bisan pa man tuod kong iyahang edenay, pero lahi ra gyud tong sa una. Kaisa gani ana mga idol, kadlawon to. Naikapan ako ang ihang junior, perting suko Mautong ni hangyo ko niya, nga maglabing-labing mi. Pero wala siya ni sugot. Nga unta, grabe man na siya ka-agresibo. Unsaon naman lang ni mga idol, palihog, tambagi ko ninyo. Ang inyong letter sender, Connie.
Maing hapon sa to ang letter sender si Coney. Og shout out sa mga taga Toril. Maing hapon. Maadjong hapon usab nimo din ha Kuya Totoy ug nimo pod my loves. Nahala ritang inday ko ni. Hangtod wa kay ebidensya nga mapakita, ma-prove nga naa siya ilain. Kuyog, ka-text, ka-chat, ka-call, ka-personal, ka-meet up. Aw, wala kay angay kabalakan. Basig ikapoy rantaw. Basig kuan ba kanang nahurot iyang gana karon si manaha. Basig sunod na po na mo gana. Ano mga butang usahay layon ta, usahay na-stress ta, usahay mentally drained ta. Di ba la? Pero paminaw ni mo nga, sige nang ngisi-ngisi diya sa cellphone, murag gikilig. Inatigyan mo angkon, pwede man ka magkuha, detective kunan. O pwede man ka mag-imbestigar. Sundan ni mo, pwede ginin mo maghimo kag laing account niya imong i-charge ang imong bana kung patol ba? Di ba la? Yes, pwede kaayo pero kinis inday ko ni nakaila nagyuguanin niya kay ikapila na ni niyang padagswak. Kaning the same laki nga sa una padala niya kay kapoy lagi kuno kayo siya kay perti higal kayo ning laki ha. Nya karon nikalit na lang og ka tungyaw. One round na lay kaya. Pero ang pinakakuyaw gyud ani kay daghan ni sila. Yes, you heard it right. Daghan ni sila sa kinabuhi aning laki. Kay gawas kang kunin na pay duha ka babay kay tulo man na sila. Friends kuno sila actually. Pero sa nabalitaan ni Inday kunin naa na puday ikaupat nga babay. Basin mautoy reason ba nganong ang dating 5 rounds 1 round na lang. Kay na may number 4. Congratulations sa inyong sex life kay maka 5 times a week mo. So, mahulog nga hapit ka na adlaw. Sana all. Mangingon pa juga nga idaran ka. Congratulations. Sige lang kay ang tao mo guna mo kabaguhan sa kalawasan. Mismo kami mga lalaki gani, paminaw na mo nga dili feel sa babae nga mabuhat na ng butang nga dili na mo pugson. O kung dili siya ganahan, kapoy siya sa balay, na siya gibati siya lawas nga di niya masabtan, atong respetuhon boys. Ano na nakasimple, kay kung pugson mo na to, dili gihapon magmaligpayon ng inyong buhaton. Di ba la? Mauman, lisod pod kayo kung atong pugson kung dili dit siya, sagdi lang. Maabot ra pod siguro ng panahon nga siya na say magsigig pangulit sa imuha. Pero sigon sa gisulti ni Kuya Totoy, congratulations kay at least active ang inyuhang sex life sa inyuhang pangidaron karon. Kay ang uban din ha, mas younger pa pero kapoy na may pagmatog. Yes, sabot-sabot lang. Ana mo ganang makigrelasyon ta. Salamat sa imuhang pagsalig ni atong programa Letter Sender og ay kapulan ha. Balik-balik intawog padala. Kabisyo, like, share, follow sa tuang official social media accounts Lola Hubag Love Radio, Kuya Totoy Love Radio Davao ug Love Radio Davao page. Ako si Kuya Totoy. Ug ako si Lola Hubag. Feel good lang. Always.